sees my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will. What's up mga kaluyal and welcome back to my channel. And finally mga kaluyal, niabot na gyud among order nga bond paper. Daramong bond paper. Mo ni ang niabot nga Smartest bond paper, 14 rims og 3 boxes. Salamat kayo sa supplier. Og nindot siya F4. Nindot siya quality. So ready na nina mo i-distribute unya sa eskwelahan. Gamay lang siya pero dako na para nato nga makadonate sa eskwelahan. So for today's video, mag-distribute ta sa atong i-donate nga bond paper para sa ako ang alma mater, which is Nanod High School and Nanod Elementary School. So, but before that, by the way, nga mag-distribute me sa bond paper dito sa eskwelahan, ako amo nang ipakita ang akong video last time kung giunsa or nagunsa ko sa dani nga akong plano sa pag-donate sa eskwelahan. So, just keep on watching. Hi guys, so nagplano ko nga mag-donate og bond paper sa among lugar sa mga eskwelahan, which is nagkinahanglan sad kog tabang sa mga tao nga akong maduulan or akong mga kaila or even sa mga team sa diri sa YouTube. So nag-chat ko sa mga kauban ako and I asked them for help para matabangan sad ko sa pag-donate sa mga bond paper. Dili lang sa ako ang kaugalingon nga bulsa, kundi nagkinahanglan sa kog support nila. So finally nakakontak ko og mga 4 ka person. So daghan kong nakontak pero nay 4 ka person nga 4 ka tawo nga nag-contact gyud nako og magpadala sila for help nga makadonate sad sa eskwelahan. Kay karon nga pandemya, sa kawad-on nato wala man magmatter ang unsa kagamay or unsa kadako ang mahatag, as long as gikan sa imong kinasingkasing nga paghatag. So nangutana sila kung unsay purpose or unsay mission or vision sa ako ang mga plano sa pag-donate sa bond paper. So mao ni nga ang akong goal is makadonate lang mi bisag pipila ka mga bond paper, as long as nga naami matigom or na ako'y matigom, tapos ako ang ihatag sa eskwelahan. Ang bond paper na siya dili kwarta. So nagchat na sila nga mo na ingana, so magpada daw sila. So gipanguyuan ko, nagpasalamat ko kay gipanguyuan dayon ko og ngan og address og number. Actually, different person, different countries ni sila. Siyempre, dili ta mag-expect og dako gyud. As long as naa gyud nga gikan sa kasing-kasing. So nagpadala gyud sila og, and after 1 week or 2 weeks sa akong paghulat, niabot gyud, nagpadala gyud sila og ako na yung gikuha. Gi-claim na ko ang ilang cash nga gipadala. So wala man nagdungan, so ako anang giusa tanan hangtod nga
nakatigom gyud ko og mga pipila gyud ka amount. So mao to ang ako ang gipalit og bond paper nya. Mao to ako ang gipalit og bond paper nya. Nagkontak ko og supplier para dili na ko makadto og syudad para less expenses na sad. So just keep on watching kung maka-donate na ko og nanasad ang bond paper nga niabot. So thank you so much sa mga ni-donate. I-mention lang tamo after nga maka-donate na ko. So thank you so much kay nakigdoyog sad mo nako. Despite this trying time nga bisan sa lisod nagyapon tanan ning kamot. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the Mo nilang entrance. Luwag kayo ang area sa eskwelahan. Tamak sa tas alcohol. Pasod na ko sa faculty room niya. I-surprise na ko sila. Paningot gid ko guys kay hindi na uwaw ko gamay. Dedicated kayo ni nga mga teachers oh. Bye bye mga ma'am sir, sa payan. So more to guys, wala na ako nakapa-picture kay medyo busy kayo sila niya. Ting retrieval sa mga modules. Dako na akong kalipay nga nakaabot ko diri sa high school. Na nindot sa feeling nga naka-donate ka og mga bond papers. So thank you so much. Second stop, diri na ako sa Nanod Elementary School. So i-surprise na to sila. Ako ara sir. Kinsa man ta Si mama wala na sa kailan. Asa naman ka? Surprise re, surprise. Salamat ka adto. Oh, may sabayan. Picture sa rin yung Mao ni yung mga teachers sa una nga very dedicated silang trabaho. So grade 1 to grade 6. Far as I remember, dili pa niingani nga eskwelahan nga kanindot karon mas kipanindot pug yun tungod nila nga mga teachers nga grabe kayo hardworking. So magpa-picture sa mi. So pauli nami pabalik sa balay and grabe nindot sa feeling nga nakahatag nakatabang gyud ka sa gamay. Og nahuman nami og pag-distribute sa mga bond papers sa high school ug sa elementary sa among lugar sa Nanod. So I'm very thankful nga nahuman ra gyud ang ako ang mga ideas, mga plano nga mag-donate og bond paper bisan unsa ka gamay nga namong na donate as long as gikan gyud sa kasing-kasing namo. Og dako na akong pasalamat sa akong nitabang sa ako ang pag plano diri og naghatag og puno para maabot ni nga tinguha. Salamat sa mga tao nga ni nakigduyog nako para maabot nako ni nga advokasya o makadonate og bond paper para sa
ban paper mo karunungan ko project nako this time of crisis. Ug mao ni sila si Arlene Niedo of Lapu-Lapu City, Live R Vlogs of Hong Kong, and Mama Maribel Galapia of Hong Kong, and Dinis Valyurina of South Korea. Thank you so much sa inyo dahil kung wala mo, wala sad ko. Okay, gitabangan ko ninyo bisag unsa ka pitos ug kalisod sa to ang panahon karon. So, thank you so much and God bless you more. Thank you for sharing your blessings, Ma'am ug Sir. Ako sana akong pasalamat sa Ginoo, of course, kay siya gagiyan ako og siya ang gahatag og idea para aning ban paper mo karunungan ko nga ako ang advokasya. So sa way lipod-lipod ang Ginoo tanan naghatag ani nga mga pagsakripisyo og mga nindot nga mga butang ang giabot gibubo ni Jah bisan karon sa panahon nga naata sa kalisod. So thank you Lord, and hoping mas napay dakong grasya nga moabot too soon to Nanod High School and Nanod Elementary School. Thank you so much mga teachers for allowing me nga niabot ko sa inyo for surprise nga nakahatag ko og ban paper. Although gamay-gamay ra gyud pero soon madaghan madugangan pag ito og nanghinaot sad ko nga bubuan pa mo og grasya og kanang kusog para sa pag-antos karong panahon na nga nag-modular class mo mga ma'am ug sir, and to the students nga mag-answer og module, hinaot nga ma-inspire sad mo behind all these things. Kay dili mo taman makakaton mga bata kung wala ang mga teachers, ug labi na kung wala ang school. So have fun, more learnings to come. Dinhira ko taman, nakang salamat hangtod sa sunod higayon, magkita-kita ta pohon. Bye bye.